Hi class. Hello everyone. I'm going to share my screen para di ko kalimot niya. Kaboka, I'm so worried kay Murajug wala ma-record ang katong unsa ni uy. Mura ko man na-record ang first nga unsa ni kay tan-awa gud niya ako ang file sa Zoom. Walay January 27 ang ato ang 8 o'clock na session panahot. Bahala na sige lang review ra bitaw to sa ANOVA. Ang wala naka-attend, okay ra, maka-catch up ra. Basta kani, gi-record na jud ni nako ang kaning ato ang kuan karon. So, all right, mag-MANOVA na ta. Okay. Sige. Tugdan na nato ang MANOVA para basta kay sigurado na jud ko nga naka-record na siya kay na I read nga dot diri pastila na unsa man taon to ako ang kasayang ba to atong ang review sa ANOVA. Oy nga wa man na-record pa kagiahak. Sana ni. So anyway, sige na, magsugod na ta sa MANOVA. It's called N-way ANOVA or multiple analysis of variance. Yeah, pagkahuman, why is it called N-way man? Well, two-way analysis of variance is where the rubber hits the road. Mano siya idiomatic expression sa mga Amerikano diri sa States. When this extends the concepts now of analysis of variance with only one factor to two factors. And then pagkahuman, when there are two factors, this means that there can be an interaction between the two factors that should be tested. As one might expect, this concept can be extended beyond just two factors to an n number of factors. You can have 3, 4. So ano nang gitawag siya MANOVA, multiple analysis na of variance niya. Imananjud ni mo nga, mag-multiple analysis of variance na ganit na, ang imuhang dependent variable, duha na kabuok. Okay? Kaya remember katong atong sa atong ANOVA, usara ba atong ibutang NCEE. Kung mag-MANOVA na gani, multiple analysis of variance, duha na kabuok atong factor niya. Pwede pa dyan na nato, butangan pag yung ikatulo, pwede pag yung butangan ikaupat, mao na nang gitawag og n number of factors. That's why it's called the N-way ANOVA. That's where it gets its name, N-way. So, N-way ANOVA examines the differences between unrelated groups, and then the research questions are the means of 3 or more different from one another? Example, comparing the effect of alcohol consumption on the risk of heart disease among people with and without diabetes, or examining the effect of gender and the type of health insurance on the number of MD years. So, kanang nagka-complicate na ang imuhang model. So, mo niyo siya gitawag na tog ANOVA and multiple analysis of variance. So the variables that we will use are the grouping variables, defines the groups being compared. So ang atong pag-ANOVA na tong example ganina, ang atong group, it was the grouping based on sa regions of the Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. In N-way ANOVA, there are at least 2 grouping variables, often referred as 2 factors. The groups to be compared are defined by the levels of these factors and by the intersection of the factors as well. For example, here, the 2 factors could be the gender and the insurance status of your data sets. And then right here, ang example kang Plicta and Keller, or Plicta Kelvin, and then ang Keller. Ang ibutang diri nga imohang gender could be male and female, and then kaning male o female, nana siya upat ka klaseng I'm sorry. Emma, no. I'm sorry. Murag na nanuktok sa pultahan. Miyaw akong baby si Emma. So anyway, naman yung insurance to upat ka kuan ang nominal sa insurance na Medicare insured, na Tricare insured, na privately insured, and then money ang male or female. So makakita na ka sa interaction by just looking at defining the groups. Each study participant is one and only one group. So kaning male, money ang distribution kung pila po insurance, Medicare, Tricare, Medicare, na kung female, pagkauman mo examine na siya sa interaction sa imuhang grouping.
So, ang next tayo is the group means are compared. There's 3 sets of means that will be compared. The mean number of MD visits in each of the 8 groups referred to as the interaction effect, the mean number of MD visit for each gender, and the mean number of MD visit for each insurance type. So, mano nang gitawag siya in way. And then, the characteristics of interest variable could be interval, ratio, or ordinal, so that's good. It's usually the dependent variable, like for example, the number of MD visits or the length of stay, the cost of care, the self-rated. Again, sa ato ang ako niyang ipakita niyo example will be the NCEE as well. And then we can also do ang IQ level, ang family income, kana silang mga kuan kay continuous man sila. So it could be ordinal, ratio, or interval. So dili gid siya nominal ang imong interest variable or what we call the dependent variable. So dili pwede mag-nominal ang imong dependent variable. Research question then is the mean number of MD visits made in a year affected by gender and insurance type? So mana imong main research question kay duha naman kabuk ang imuhang grouping ang gender o ang insurance type niya. Interested ka mo tanaw sa iyahang interaction. So, and there's really 3 questions that will be answered. The first one is, does the mean number of physician visits differ for the different levels type of insurance? And that could be your null hypothesis, which is there's no differences in the mean number of physician visits for the different level types of insurance. And then you can have a null hypothesis, sort of like the secondary null hypothesis. Does the mean number of physician visits differ for the different levels of gender? And then there's that third question that's being answered is there an interaction effect from the intersection of the type of insurance and gender on the mean of the dependent variable, which is the number of physicians visit? So the grouping variables here in the example is the gender. You have 2 levels, male and female. And in the insurance type, you have 4 levels, the no insurance, the Medicare insurance, the Tricare insurance, and the private insurance. And our dependent variable, which is ordinal, interval, or ratio type of data, cannot be nominal, is the number of MD visits in the past year. So ANOVA compares the means of 4 or more independent groups defined by 2 or more grouping variables. It is parametric because it's ANOVA, assumes a normal distribution, assumes the homogeneity of the variance, which is your Levene's test, cannot be statistically significant, cannot be less than 0.05. Balik-balikon dyan na itong Levene's, pero maminti dyan siya magawas. And then report the mean and standard deviation for the levels of each factor and for the groups defined by the intersection of the 2 groups. So intersections na gani, I just want you to think about the intercept, just like our linear regression model. So sa ANOVA, gitawagan niya yung intersection. So here's a good example. How many groups are defined by the variables gender, which is 2 levels, and smoking status, which is your never, former smoker, current smoker. So you have this additional variable about smoking. For here, the question is looking at only 3 levels of smoking status, 1, 2, and 3. So how many groups are defined by the variables gender and smoking? This is not by gender and insurance. This is just another question. So ang sakto ra gid nga tubag i-times ra jud nimo ang first nga level o ang second nga level. So 2 times 3, ang total nimo, ang correct answer dahil na 6 ra, is the total number of groups defined is the number of levels in the first factor times the number of levels in the second factor. In our example, katong sa previous slide, kay, di ba 4 levels man to, ang 4 man to kabuk ang insurance. So actually, ang answer, 2 times 4 will be 8. Pero kanin siya nga question, nangunta na mag 3. 3 naman ang kuan levels of smoking status. So, mo na siyang 6 ang answer. Okay? So,
Computing the ANOVA, we will illustrate this test with data that come from a local health fair. There were 108 randomly selected attendees who took a short quiz in which they were asked to provide their gender, their type of insurance, and the number of visits made to a medical doctor in the past year. So, randomly selected, kay kinahanglan random jud, independent man sila to each other. So, kinahanglan random jud ang imuhang pag-collect sa data. Para wala sila wala sila na-influence with each other. Ang ilahang tubag wala na dili konektado sa tubag sa uban nga grupo. So manay naagi independence kay usasad na sa mga assumption gid sa ANOVA. There has to be independence of the observed values. So the hypothesis is that the mean number of MD visits will not differ by the type of insurance. The alternative hypothesis is at least one of the 4 insurance group has a different mean number of MD visits. And then the hypothesis for the gender, so duha naman ta ka groupings, insurance man nga grouping o ang gender nga grouping. Tubagon sa ang hypothesis that the mean number of MD visits will not differ by gender, and then the mean number of MD visits will differ will be your alternative hypothesis. Kani siya typo na siya sa kanang tag-iya sa libro. H8 na siya din na HB man na siya. Data na ni correction andaan para dili na masunod tuig, dili na siya mong gawas na pud. Nasayop pa na ang tag-iyas libro. Okay. Sunod. Asa naman daan ni state the null hypothesis. So, mana na. Pagkahuman, so, define the alpha level. Always kita less than 0.05 dyan ang atong alpha level where we find the critical value. And then F ratio, jud tapos maminti kay ANOVA man. Ay ginakalimti, F ratio, F statistics ang gamiton sa ANOVA. Ang t-test, t-statistics ang gamiton. So, simple respond na siya nga mga hinimduman. So, another mga assumption, the data meets the assumption, the study participants constitute an independent random sample, they were randomly selected, the total sample size is fairly large, 108, so that any minor deviations from normality and homogeneity should not affect the results. So kinahanglan yun, large sample. According ni Herschel Knapp sa 2007 nga book, robust ang imuhang ANOVA analysis kung at least 30 ang imuhang subject each group. So, muna mong paningkamutan nga kung mag-ANOVA na gani ka, kinahanglan na kay at least mga 90 ka buok imuhang respondents. Kay, pagkahuman, imo pa dyan examinon kung kanang equally pagyud na siya nga pagka-divide ang imuhang mga means sa tulog ka grupo. Kay, na may assumptions gid ang ANOVA. So, pantayan na nimo by the time mag-analyze na ka. So, muna yung mga rules sa mga ANOVA. Pareha po na siya rules sa regression, mga regression researchers. Lahi-lahi lang sila mga termino nga gipanggamit, pero maorang ang concept ang ilahang gipasabot. The dependent variable is approximately normally distributed. So kinahanglan gyud moran gyud taog katong ato ang explore. I'm sorry. Nadyo ni nagsiguan da. Bermis manggod daghan siguro naglaag-laag sa akong kondo. Munang saba kayong hagdanan niya akong akong baby, 5 years na siya pastilan. Sa una 1 year old pa na siya pagkabuutan way saba kuan karon nga 5 na ka tuig pa sa murag yung haring gangis diri sa kuan ay kondo. Kuan kayo isug kayo di kanang protective na kaayo. So at least mo siguro ning kuan maunay may mga traits sa mga yellow lab. So anyway, so we do the test of homogeneity. Yeah, this will appear in SPSS output. Ang imong steam plot, ay mong yung tanawon. Pagkahuman, mo tanaw dyan ka sa mean and standard deviation. Pagkahuman, tanawon nimo ang differences based sa insurance, kani siya based sa grouping sa male. Pagkahuman, ang intersection sa gender ng insurance, ang overall mean sa female, yung intersection. So, tanawon yun nimo tanan kay kuha naman siya, kanang MANOVA naman. Dili naman lang ta kay one-way ANOVA. So, mag-MANOVA naman. So, obtain the N-way ANOVA table. So, look again, naana po tayo intercept. So, asa man na dapat gipunit ng intercept
So matong ako na pud akong gibuhat, ako dayon akong gi copy and paste katong ato bitong maximum likelihood. Ang intercept mao na siya concept nga constant na siya, often labeled constant sa ato ang regression nga katong output sa SPSS. And the intercept indicates the location where it intersects in an axis. So where we know that the dependent variable, it's where the mean value of our dependent when the independent variable is at 0. So pag-ibalik ko na ako para mag-connect ang ANOVA o ang regression. So ako rin ang cut and paste. Dili dyan siya original nga slide sa kang Keller o ang Kelvin. Plikta man na siya sa una, na-menu na siya, so nausab na yung apelido gamay. So Keller and Kelvin na. But Stacy Plikta Keller, gina siya, and then Elizabeth Kelvin. Ang mga sila mga pioneer diri sa kanang Monroe Statistical Methods for Healthcare Research. Manay pinaka common nga gigamit nga libro sa daghang kayong university nga mga School of Nursing. Kay namong yung mga example dyan niya. Ang akong pinaka-paborito karon nga kuan kanina pod si kaning Herschel and Knapp nga practical statistics 2017 kay SPSS gitanan step by step na adyo kay demonstration pakitaan pa kag picture gyud. So manang kung gamiton nimo ning duha Monroe og ang kaning kuan ang kaning Monroe's kang Keller o kang Kelvin niya napagi Herschel Knapp nga 2017 yung pagkahuman imo pa yung dungagan og kani may pinaka-complicated sa tanan. Katong libro na mo sa University of Washington nga biostatistic pastang bagaa. Naadiri tanan naadihatanan ang tanang stat 1, ang stat 2 niya. Ang stat 3 nga kadto ng Kaplan-Meier curve, mga hazard ratio na which di natamuan na kay kung medicine importante kay ng medicine kay mao man ang research baya sa medicine kay it's all about progression-free survival o overall survival sa mga Kaplan-Meier curve na. For nurses di na kayo na importante nga mo touch on ta ana. So mao na imong gisabot ni Madam Sisno nga inko Madam Sisno dili lang ta magkuan bisag na chat. Sir, what is the name of that book with this picture for SPSS? Kuan ni siya kaning Practical Statistics for Nursing using SPSS by Herschel Knapp. Okay? Right there. Naana ni siguro sa Pilipinas niya, barato rin ba sa Pilipinas? Kaya ilan mo na i-convert og peso niya, pagkahuman ang papel, dili na bitaw shiny, dili na mahalon, kana ng kuan ba? So, kung kuan, I hope nga, kamo na mag-teach sa sunod nga generation diya sa Pilipinas. Kamong mang-graduate ani, kaya na kayo ninyong itudlo niya pagkahuman pag zoom in pag email mo na ako nga kung manginahanglag reinforcement kay wa kakuan pero kamo na itudlo ani it's like at least pass the baton na ko ninyo tanan nikuan kung nga PhD na mo kamo itudlo ani kaya lagi ninyo kayang-kaya kay step by step man ang libro. So ang imuhara jud ana remember nga we learn by the time we teach. So the more nga magsikag teach ani kada tuig, awa na ini kaduha ikatulo nimong tuig sige kag teach ani. Ana, kinaon nimo ikaw na po moingon. Sige lang class ay kaguol, mukunot lagi ng mga kuan, mag-abot ang mga kilay during rana sa kanang first time pa nimo nga mag statistics kay kinsa man go estudyante moingon, okay give me more statistics. And puwan pa lang na statistics, maglumba nagpanagan estudyante. So, parihara sa Amerika, believe it or not, akong mga classmate, maglumba ra po, nagbagulbol. Hindi ko, mga PhD, mga bright kuno, high kuno, kay na sa number 1 nga university niya, number 8 in the world ang University of Washington. Pero dahil itong mga estudyante, same ra jud mo struggle jud ka kung mga newer nga concept. Nahala ni digress ko gamay. Alright, balik ta sa atong kuan kay basing mahutda na pud tanig minuto, maputla na pud ta ani. So, mo to no. Mag-post hoc jud ta kay di lagi ta kahbalo.
ug asa dapit ang differences kung di ta mag-post hoc, di ta ka pinpoint. So just like katong ANOVA, nga one-way ANOVA, basta 3 groups, labaw na gyud ang MANOVA, kinahanglan gyud ka mag-post hoc para matan-aw nimo asa dapit na ning mga statistically significant dapit nga ang mga interaction nga kuan. So complicated na gyud gamay ang kuano, ang MANOVA, kay ang male ug female bakahuman ni interact sa insurance. So manang daghan na kay tan-awon. So it's okay, practice raman jud na siya. So makitaan maklaro man day na nimo, imo man ang lingin-linginan inig print out nimo sa imong SPSS, linginan day na nimo asa na dapit ng 0.05 or less. Nya imo din na analyze asa dapit ni interact ang number 1 ug ang number 2, ang number 2 ug number 3, ang number 1 ug ang number 4. So asa man ang giunsa man nimo pag-coding ang male ug ang female. So tedious gid gamay nga imo jud ni siyang tanawon, imo jud ning careful jud ka magtan-aw ani kay daghan naman kayo imuhang tan-awon, nag-criss-cross naman ang imuhang factors. So ana ra jud na ay pagdali-dali basta mag-MANOVA na gani, dili jud pwede magdali-dali. Kay nya mas nindot yung grupo mo kung mag-MANOVA kay para ma-capture ba asa dapit ang mga kuan, ang mga interaction. So, tanawon nimo diri, linginan nimo ning 0.02, 0.002 nya pagkahuman ni balik ra po ng 0.002 kay ang 0.002 4 ug 1 man na, nya 1 ug 4. So, tanawon ra jud na nimo jud nga may pasabot ani nya ni balik ra ang 0.002 nya ang 0.00. I would like to ask, Doc, kaning 1, 2, 3, 4, Doc, morning kaning insurance ay. Tas duha ka book insurance ang atong gi-compare sa 4 ka book nga kuan. Yes, katong sa male ug female. Kay ni tan-aw nang gender. Asa ang gender ani, Doc? So ang gender ani siya kanino ang interaction ni siya sa imuhang kuan sa insurance. Ang gender mo na siya ang grouping diri nga nakabutang group 1 ug group 2 na diri sa ibabaw. Okay. Kay duha ra man kabutong grouping, di ba? Ang insurance sa male ug ang insurance sa female. So duha man ang duha ka bukato ang column diri. Kay male man siya female, so tanawon jud niya ang interaction sa male ug female when it comes to kinsa tong ilahang na insurance o katong different class sa insurance. So mo nang ingani na dan. So anyway, complicated gamay pero mas maklaro na to ni kanang inigtan-aw na sa gyud kanang mag-example na gyud sa SPSS kay lisod man kay tan-awon nga kanang mag-lecture bitaw mga professor niya pagkahuman concepts ranin mas nindot tan-awon kung actual na gyud nga SPSS nga output niya kita mo nag-create sa atong data niya kamo sabton jud nato ang data. So inigtan-aw ni mo determine the statistical significance and state the conclusion. So there is a significant effect of gender on the number of MD visits in a year, with women having more visits than men. So mao na pangutana diri asa man dapit nga naman niingon man siya nga with women. Well, kung imo jud tan-aw na siya diri, ang mean difference between I and J, and then pagkahuman statistically significant man gyud na siya tanan sa imuhang interaction. So mo nang moingon jud ka nga ang conclusion gyud nimo is there is a significant effect of gender on the number of visits, MD visits, with women having more visits than men. Kay gi-compare man na niya ang I ug ang J. Pagkahuman tan-aw nimo tanan 2, 3, 4, hurot man dyan na siya tanan nga statistically significant. So that's the first one. Yeah, there is a significant effect of insurance status in the number of visits in a year. Post-hoc tests show that with those with no insurance have significantly fewer visits than those in the other 3 groups. Kay makita man dyan na ni mo diri nga again ang every level katong ang imuhang grouping nga na di ba kung kuan siya male niya pagkaman female niya no insurance, with insurance, Tricare, Medicare niya private man to ang number 4, di ba? Timan-an jud nimo kung unsa to imong labeling, mutan-aw jud ka sa balik ka sa variable view ay kalimti to imong tan-aw nimo unsay asa dapit na ka-assigning mga 1, 2, 3 kay ang SPSS di man na mohatag gud og kuan, dili mohatag og specific nga
by number among ginang i-output sa SPSS. So imo jud ni siyang tan-awon, mobalik ka sa imong data view, mobalik pa jud kag tan-aw sa imong variable view para masabtan nimo analyze. So, and then there is no significant interaction effect of gender and insurance status on the. So pagtan-aw na sa significant interaction effects sa katunaning intercept. So asa man dapit diri ang dili statistically significant sa kuan sa intercept na bitaw. So mobalik ta atong C, ang interaction, gender times insurance interaction. Nara diri ang answer. 0.224. Ang significance is 0.88 man. So mao nang ang interaction is not statistically significant. Okay? Pero ang tanan, 0.0000 good. Ang imong gender, ang imong insurance. So, naadyoy ang mga mean sa imong number of visits sa gender, statistically significant. Ang mean sa imong MD visit based on insurance, statistically significant. Pero ang interaction between the gender and insurance on the number of MD visits, because our dependent variable is the number of MD visits, is not statistically significant. So tulo ba ito ka question ng atong gitubag. So mo na siya nga sayon ra kay na siya analyson kung nga naon na. So mo ni ang post hoc pod nga analysis kung i-pinpoint jud nimo kung asa dapit ang interaction. So mag-point na nimo nga ang 1 to 2, 1 and 3, and then ang 1 and 4, mao na siya na ay statistical significance and number of visits. So, tan-awon to nimo unsa man ang atong 1, ang no insurance, siguro to ang number 2, ang 1 ug 2, mobalik jud ka ato sa imuhang kuan, sa imuhang variable name. Okay? But diri maklaro na dayon nimo nga ang first 3 questions gyud matubag na dayon by just looking at the output from the two-way ANOVA nga nakabutang 0.00 ang gender. So naadyoy differences sa gender, naadyoy differences sa mean, sa number of visits sa insurance. Pero pag abot na sa interaction, sa gender times insurance, so that's the interaction, that's the intercept, ang number of mean MD visits, daily statistically significant. All right. So what else can I tell you? The same thing, babalik-balikon. True or false, post hoc tests are necessary for dichotomous variables. The answer is false. The dichotomous variables only have 2 groups. So there's no need na mag-post hoc. Kay mag-post hoc ragit akong tulo. When 3 or more. Dili ito mag-post hoc kung 2. Alright, so bay mag-practice ta sa SPSS. Unsa na may oras, bay? Then na to. Basta, I want to make sure nga. Alright, so. Sugda na to ni atong yung, kanig yung kita may mong kuan. So, right now, analyze. Ang atong tan-awon, arita sa multivariate. Unya, pagkahuman, MANOVA ni siya nga example ha, ang multiple analysis of variance, katong two-way ANOVA, di lang taan na kay sayon raman to. Kaya itong tan-awon, kaning kuan, duha ka buo ka nga to ang outcome variable. Katong example sa slides, sayon raman to kay kuan man to siya, usa raman to ang dependent variable. Pero kini tanawon to multiple analysis of variance. Duha ka buong katong ibutang nga dependent variable in CEE score o nya head circumference. Pagkahuman ang atong fixed factor kinahanglan tulo jud para mag-post hoc ta. So ang tulo ka region sa Philippines. Unya pagkahuman ang atong model ato i-select full factorial. And then ang kuan kanitsa. Pwede ra nilaktawan na ang kaning kuan, ang factors automatic naman dahil na siya mo pick up ang SPSS niya. Ang atong plots, ang fill rigs,
factors, maura po na sila, diretso na siya. Dili na ito maging na itong kuan. So, ang post-hoc rag yun atong ibutang kay kinahanglan man ta mo check sa interaction. So, fill rigs, ato yun ibutang diri sa post-hoc test. Kay tulo ba kabuka to ang atong region. So, ibutang yun nato sa post-hoc. Nya, ang atong butang mag-Bonferroni corrections na ta. Kapit na po, 10 minutes na lang basta may ngana na ang computer. And then, kahuman, ang atong save, di na nato siya hilabtan kay di na kaya siya importante. Kaning options, importante dyan na siya nga ibutang nimo diri sa display means for ang imuhang ang fill regs, imo dyan ibutang diri sa display means for variable kay ang interaction ba yung imuhang pong tanawon niya pagkauman ang post-hoc pag yun. So, and then mag-homogeneity test kita, and then continue, and then here is your SPSS output. So, anyway, ang usa sa mga requirement before kumuani ha, ang usa sa mga requirement nga naman nga mo duha man atong dependent variable kay mo check man gud ta kung pananglitan ni nag-analyze nimo nya gi-check nimo ang correlation sa bivariate nimo sa imong NCEE ug IQ score. Pagkahuman pagtan-aw nimo significant man ang correlations. So usa na sa imong mga theory nga, well, kung ako kang mag-multivariate analysis ka ako sa kung mag-multiple analysis ko, so mag-MANOVA ko, tanaw na ko kung unsa jud ni siya ka kuan importante ni ang kani siyang correlation kay statistically significant. So ako ni siya i-model. So mo sa na yung mga requirements dili ta mag-MANOVA kung ang correlations dili statistically significant. So usa na sa atong mga bantayan nga sa atong model. So right here, ang imong tan-awon din is derivative general linear model, no? So mo ni sa multiple analysis of variance MANOVA. Sa atong regions tulo ka buok, Visayas, Mindanao, Luzon. And then ang kaning kuan usa sa atong mga interpretation is the Pillai's trace. Usa ra ni siya sa ato ang mga kaning SPSS output mohatag na siya upat ka buok nga effects sa intercept. But usa ra atong tan-awon kanirang Pillai's trace significant. Because anyway, kung Wilks lambda, Hotelling's trace, or lower, it's the same ang gihapon. Ang statistically significant man ang kaning kuan intercept. So, kira na siya. And then, pag abot na sa interaction, wala man siya less than point. Ang nakabutang, ang Roy's my largest root maray 0.01. Pero ang nakabutang sa libro ni Kuan Herschel Knapp, ang tan-awon ra daw, Pillai's trace raman. So for this case, dili siya statistically significant ang interaction. So let's go back. Atong Levine sa NCEE o ang head circumference, dili siya statistically significant. So ni-meet siya sa homogeneity of the variance. So na okay, pwede jud ka mag-MANOVA kay ang both nimo nga dependent variable nimo ay mong NCEE score kani mong head circumference dili man siya less than 0.05. So ni-meet sa normality of distribution nga assumption sa ANOVA. So mao na ni pareha rin sa tong output ang intercept is at 0.00 right here, pero ang interaction Philippine region sa pag-abot sa NCEE score, statistically significant. Pero sa head circumference, dili na siya statistically significant. Okay? So, mao na siya test of between subject effect. And then, kaning estimated marginal means, ato ring sort of bird's eye view na siya sa NCEE score, sa head circumference, nihatag na siya, typical na siya nga descriptive statistics. Ang pinaka-importante again is ang post-hoc gyud tan-awon jud nimo sa NCEE scores o sa head circumference asa dapit ang statistical significant kanira jud Mindanao o ang Luzon sa NCEE score. So Mindanao ug Luzon
Mindanao o Luzon, gibalik ra ang 0.023 Mindanao o Luzon. Pag abot sa head circumference, wala jud siya statistical significance ang region of the Philippines. Okay, ang NCAA ra mauray na ay statistical significance niya katurang Luzon o ang Mindanao. Mao na siya ang post hoc analysis nga gihatag. So basically then mo conclude dayon ka nga when it comes to the mean score of the NCAA sa between sa group sa ang statistically significant rajud naara sa Luzon ug Mindanao. Pag-abot sa head circumference, ang wala gyud significant differences sa mean. Kay mean rajud na basta mo mag-ANOVA ganita, ANOVA or MANOVA, pero minti gyud nimo ihisgot ang mean. Kay mean baya gyud ang gigamit ani ang F ratio sa mean. So mean, pero minti jud ka maingon no statistical significant difference in the mean score. Moana jud ka ayaw jud nakalimti og appeal ang mean sa imong statement basta ANOVA, MANOVA. Kay mean man gyud ang ato ang gigamit nga parameter sa kani nga statistics. Pag abot na pod sa interaction na mobalik ka atong diri nga ang fill rigs sa NCAA, ang interaction sa when it comes to Philippine regions, NCAA score gyud ang statistical significant diri. Dili statistically significant sa head circumference. Okay? So, that is the answer sa imuhang kung gibalik ra ba na siya 0.14, 0.737, 0.14, 0.737, and then ang intercept is statistically significant or the constant when the mean value is when the dependent variable mean score is equivalent to where the independent variable equals to 0. So those are the ones that answered by MANOVA. Let me see. Inig koan mahurot na nitong time. Let's take another 15-minute break and then mutan out ta sa katong N-way bitaw nga ibutang nato nga interaction sa katong groupings. Kani siya multiple analysis of MANOVA man siya nga duha ka bukimong dependent variable. Tan-awon to nato ang atong independent variable nga naay interaction sa independent variable. Okay? So another break. This time, 15 minutes lang kay para mahuman na ta og kuan mga 10:30. So 9:40 naman. Let's catch up again in 9:55. And then mahuman ta mga 10:30. Manata. All right? So okay. Stop the share. Let's end this session and then ako to ibalik ang kuan. Ako to tan-awon ang example nga ang independent variable na interaction just like sa atong bitang example ni Kellar o Kelvin nga ang number of doctors visit maura ang dependent variable niya na interaction ang kuan. Ang independent variable which is the number, the type of insurance and then the gender. Ato tong i-replicate sa actual na nga SPSS. Okay? All right. See you all in 9:40 plus 15, 9:55. Sa inyong time diha, basta 15 minutos kay karon murag 11:55 na mo diha sa inyo. Okay? Okay, bye-bye. Bye.